and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Gituhuan sa mga pulis. Nga gituli sila o gipusil sila nga grabe ang kahimtang nga nadali sa pagdahat sa ospital. Ug si Junice, gidagit sa mga taong kriminal. No. Dili ko gusto nga may daw taga-mahitabo kang Rinan. Hain ospital lang nila dada si Rinan. Hain, Daddy. Christy, mahimo ba? Igo na nga nasayod ka sa nahitabo. Ayaw na lang pagpakita pa dito sa ospital. Kay wa ka kinahanglan dito. Daddy, bahal ko si Rinan. Pusa mo atugid ko, aron makita kong iya kahimtang. Ayaw na lang lagi. Musamot lang ang gibating kaguol sa tagtungod kung magpakita ka pa dito. Way magkapugong sa kong pag-ato sa ospital, Dad. Gibahal og gihigog mako ang maong lalaki. Busa may katungod ko nga masayod sa iyang kinangatan. Mao ba, Sir Paulo? Luwas na si Dudong Rinan. Oo, Petra. Ug salamat din taon sa Dios nga wa siya mamatay. Kay mag-unsa na malagunya ko kung mawaha ang bugtong kong anak. Ay, salamat intawon nga gidungog ang ako mga pag-ampo. Ako, sir, ako, ambot bagong sa ginaan ako. Basta ako na'y mo ampo, dali nga kaayong dunggot. Dali pa kibitaw na ako sa akong kalingon, oy. Basta ako na'y mo ampo, sigurado kayong dunggot. Bueno, dinhi ka lang una, Petra. Kay may pamaliton unay kusgawas, ha? Dinhi ka. Sige, sir, wala problema na, sir. Ako rin bantay ni Dudong Rinan din, he. Uy, hula. Kinsa man ni nga bispultahan nga, wala man manukto. Oy, hula. Ikaw? Sir, kumusta na si Rinan? Ha, sir? Okay na ang iyang kahimtang. Nakalabang na siya sa krisis. Apan kinahanglan pa nga mo istar siya og pipila ka adlaw din sa ospital. O sa bagay ka tinuod kining balita, nga puganti ko nung gigukod sa mga pulis ang mipusil niya. Ha, sir? Mo'y sulti sa major sa pulis nga akong gikahinabi. Nga may gigukod kuno silang tulo ka pugante sa maong dapit sa nahitabuan. May nabatian kuno silang duha ka buto sa armas. Ug sa ilang pagsusi sa maong dapit, mao na lang ilang nakita si Rinan nga nagbayad sa yuta nga naligos ka galingon niyang dugo. Ug si Junice nahanaw. Ug mo'y ilang gituhuan nga gidagit sa mga kriminal si Junice aron mo'y himuon nga taming sa mga pulis kami gukod kanila. Nga sa ato pa. Uwa na ikita pa si Junice. Mao ba, sir? Wa na ikita pa si Junice. Ug nabalakan na kayo ang iyang mga ginikanan. Gabasin ug doon na gibuhat ang mga kriminal nga dautan kang Junice. Kitungod ka Balaka, daw Jugay ko. pag-ampo. Mahilang gani ka na luwas na yung taon. Pinagkabigay ko sa lapaw nga magkakakaom. Kay siya ang mitapos sa babae nga mo'y karibal ko sa Salamat kugman. sa Diyos. Salamat yung taon. Uy. Ang doktor nga nagatiman ni Rinan na kining misud. Doktor, buhatan ninyo nga madali ang pagkalaksik ni Rinan. Ako'y mupayat sa tanang mga obligasyon din sa ospital. Ako, doktor. Sige na, Day. Kao na. Hindi ka masakit. Wakoy ka na mukaon. Si Renan, inyong gipatay ang akong bana. Sayod ang Diyos nga supak ang akong kalaman sa gibuhat sa akong kauban.
Apan wala kita'y mahimo pa niyan. Magampo na lang ta. Nga makita og tao ang patay niyang lawas dito sa iyang nahagbaan. Ug madaog balik ang patay niyang lawas sa inyong gigikanan. Aw, labing siguro, makitaan gyud og tao. Kay karsada man to dito dapita. Ang akong bana. Pagka mag-aluluoy ni Renan. Ramon, nakita mo ang gibuhat ni Boss Alvin sa mga babae? Oh, iyang gipugos o pagkaon ng mga babae da. Kuwang lang gani nga iyan ni hungitan. Pita! Diyos! Ako ba na gilugos ko ng bayana. Nindot kay siya, oy, pindot talaga. Maubaya ako na prisuhan ng pagpanglugos o pagpatay. Maubaya ka na. Pareha ta, oy, hanggaw. Ako di ay lugos tiradam sinipresyuhan ako. O si Boss Alvin, orag siya gusto nga mo lugos ng bayhana na. Pusa, di ta palabot ha. Magkahigayon ganita. Kita yung una nga mo lugos sa mga babae. Nakasabot ka ba, Ramon? May kay mikaon ka na og gamay. Nasudlan na ng tiyan mo. Sorry kay nga mga prutas og sinugbang nga langgam ra gyud ang akong napakaon nimo. Renan. Ang akong bana. Mahimo ba? Ayan lagi sige gunahuna ni ana. Di ba na tayo mahimo pa ni ana? Ang iyampo lang nato nga mabalik ang patay niyang lawas sa inyo. Para malubong siya og tarong. Mga salbahis mo. Mga wakmoy kaluoy. Inyong gipatay ang lalaki nga akong gimahal. Inyong gipatay sa Renan. Sige, sige. Diyan taon na ka din, ya. Okay. Ayaw gyud pag-una-una og layas. Daghan na ba kayong mga bitin din, eh. Bantay ka lang. Renan. Nang naigo maniin ang nahitabo sa doha tagagugma. Garumana. Manuel, gabiin na lang sad. Apan wa pagid kita masayod kung hain na ang atong anak. Kurason, way hunong ang mga pulis sa pagpangita sa atong anak. Busa iya lang gid pada sa imong kagol. Pero ba di mo samod ang atong problema kung si Bako masakit ka pa? Kung dili gani gyud makita ang atong anak, mamatay gyud tingali ko sa gagool, Manuel. Mamatay ko. Igo na lagi. Igo na. Way katabang nga makita ng atong anak ko magsige kalagi. Pag-ampo, kurason. Pag-ampo ang angay na itong buhaton. Huwag kita ilaing bugtong ay katabang iningigayon na. Gawas lang yun sa pag-ampo sa Ginoo nga walang untay na utan nga may tabo ni Junis sa mga kamot sa mga kriminal. Unsa ka nang buot ninyong pagkiksultihan ka nako, Baldo? Ramon. Balo. Ikasulti. Boss Alvin, tanal ko. Unsa mga plano mo anang atong bihag? Ha? Mana? Oo, unsa pa? Kung masuta ta, nga di na kita init sa mga kapulisan, anang higayon na nga buhian nato siya. Og mag-ihay na lang unya kita og daan nga atong adtuan. Bahala mo, gasa mo. Kaya ako, mubalik ko sa Mindanao. Kaya ako ang mangunay og sulbad sa kaso nga ako ang gipasanginlan. Kinig, Boss Alvin. Kuan ba? Kung di na ganit ta init unya sa mga pulis nga nangita na to ba? Hima, boss. May hangyo ba? Sa makarangiyang ninyo nako. Kuan, boss. Kini boss. Ako sa ligaw. Baldo, ako sa... May hangyo may abot sa adlaw nga magkabuwag-buwag na niya. Tabos ba? Unsa lagi na?
Go, Baldo. Ikasulti. Kuan kining sa di pa uyat tabag buwag puhon bus pa. Mahimong ari ibilin na mo ang atong biyag. Kami liw niya buhi anak. Kung sa'y pagtuon yun ako, bugo. Di ko ipiyal ninyo ang maong babae. Kay naibaw na ko sa inyong taras. Ha? Mga yawanon ka mo guna-una. Boss. Kung ako siyang itugbiyan ka ninyo, sigurado nga inyo siyang tabangan sa paglugos. Kung pagkahuman, inyong patyon. Ay, dili lagi boss. Go. Di. Ako pasalig mo. Asa ko, parihamis ako. Pasalig sila ko. Mo pasalig sa ko na. Di na mo patyo na babihana. Pagilaw ko mo. Di pagaw. Hoy! Agaw, kita. Why usa ninyo nga binlan ko sa mga babae? Ha? Nakabati mo? Busa pagpuyo mo. Kung di mo gusto nga masako ko ninyo. Tinaw ba ang gisulti ko? Pastilan de Christy. Kung may tabo nga dili na mabalik si Junice nga asawa ni Rinan, hayan day. Magkabalik yun mong duha si Rinan. Magagaba gyud tingali ko, Laura. Tungod silang pagpasakit nako. Wa bulong tad og dugay ang ilang kalipay. Igo lang sila nga nakasala. Apa nagkabuwag dayon. Og pinaagi pa sa usa ka mapait nga trahedya. Nga ingon sa dili gid katuhuan nga mahitabo. Kaysa maglahom, nga magkasugat sila og mga taong kriminal. Atol silang pagbiyahe alang unta silang honeymoon. Og si Junice pa ang pinakamakaluluoy. Kay gidagit siya sa mga taong uhaw sa unod sa usa ka babae. Hog ning higayuna, nakasiguro ko nga gilugos na siya. Og malagmit nga gipatay na kini. Kaluoy sad ni Junice, oy. Dili sad baya lalim ang nahitabo niya. Husto ka? Dili lalim ang nahitabo. Apa nalipay ko, Laura. Kikalipay ko kaayo kini, Laura. Kay wa na ko'y karipal sa gugma ko kang Rinana. Wa na, Laura. Oy, Baldo. boss. Naluto na ba ka ng manok nga inyong gisugba? Okay. Loto na boss. Pahit ni. Kining kamuti lang ang wapa. Sige. Tawagaon niya miya, ining babae nga atong bihag. Kung pwede na tang mangaon. Ano makakaon na siya? Sige, diyaw na mo. Sige, boss. Mon, Go. bida. Pinangga kayo niyang atong bihag. Ang balaka yun kayo siya nga di magkakaon sa hustong oras. Pita lami ang bambayhan na go. Puti kay panit. Nindot kay glawas. Diyan, nindot ang pahot ano eh. Hanggaw bitaw ni boy. Ikar ba yung ginindutan? Ha? Katuog ang ikar ang ginindutan ng tanaw. Pariya ta, oy! Pusa, Ramon. Mangitag yung tagpagi nga malugos ta ang mga babae. Kinahanglan nga matambalan na yung kiningkahinang ta na babayan, Ramon. Kinahanglan yun. Sir Paulo, may buka ng iyang mga mata. Palihog lang ha, Christy. Ayaw lang una siya pakisulti. Kay gidili pa niya nga mutabi siya. Basig mabughat si Rinan. Renan, salamat in taon nga huwag ka mabatay sa pagpusilibos sa mga taong kriminal. Nalipay kay ko, Renan. Si Janice. Akong asawa. Wa na si Junice. Patay na siya rin na nakabati ka. Patay na ang imong asawa. Christy, ayaw patagag tabi. Patay na siya rin na. Kipatay na siya sa mga taong puganti nga may jacket kaniya.
Boss. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!